Ako. Hello mga langlang, mag-get na ko karon mga langlang kay sila lang humana og it. Ang ako, wala pa ko nang human og it. Kay nagdugay-dugay pa man ko mga langlang kay giuna pa nako ang akong mga obligasyon mga kalanglang. So karon mga kalanglang, ang akong food is kani. Adobong lugbati and adobong galay. So karon mga kalanglang, dili na ko mag rice. Galay na ko karon mga langlang. Dapat kalme. Ito ya. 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 And then leg. And then donut. Snack unta ninamo ni gahapon na. Wala man ko nagkaon mga langlang. Sumot eh. Nasangit na sa aking tit langlang. Kalau Hala. Kaon ka.